Anyang laki din. Hey, Rhea. Ay, adda ko makayat kung nga ipudnukan ka. Rabi una yan, Manny. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa nga agur-uray kan kaditarwar. Ay, uwan nga rod. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga rod kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ha? Ay, sige. Good night, Manny. Kita man ti takyan kumanaw nagadon ti nagkagatan ti labawk. Agam, uray no kasta, sulit mait. Tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manaw. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batan nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko Aniya, ay ipudnom laang matikayat mo kan ko Anya ko matinarigat dita. Diyak kabalan ng kal. Ay na, permi mati nervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Jerwar, tasikat ti makaambaw. Nagbayaga ka nagururay Jerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo kan kuana? Ay, ito maminsan to na, angkal. Ay, awanan. Saan ka na makaduan? Mala, agawit takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laeng, ha? Bigbigat nga agong unget ka man nanang. Kasano ajak agunget? Day taamam nga ag 17 ang taon at dapay latex mate na. Dilagbain, manon ti apo ko na ititumang agbabae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa asasawam mo si kamanaw. Nakababain ko nam kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tanga mayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko ana. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakabsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen iti lang agpadpada kami. Hangam, apay asaan ko ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kan ko Ay na, manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manutawon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, taapay asaan. Ag nervyos ka na? Ag nervyos? Kano nagtaraki abaraw? Kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawe, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti tarakan na ababoy, ako na kapagkasar na. No, adan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama ang makaasawa di buridag mo? Kano nagtakraw titi balasang?
na akong nga gawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga ni ospital ni Mrs. Cow. Agsaksakit aya. Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Cow. Ay, masigugmanan. Kano ka ano lang nga naganak? Kag, aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samot nga aganak ni bakit mo paray. Kag, kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Nagluko kan. Mala, hingga nga rudan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mabalasang? Ada yamit. Anya tinagan na itayawn. Awan, agawid ka kiting. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. San ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka dahin. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Ne, apay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabarawm. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manawi. Saan pa'y ba't anagaw-awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amon to pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangan tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano nga yung makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti babaw. Mapankuman pa'y ida pa kanon. Ay, baboy ka din ni Manoy dagijay. Wen, sangapulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kenduaan nuang. Asyos! Apaw! Ay kat agkasar ko mga rudin nagadumagayam madingwan na. Ay, Manoy. Manoy ka na kan. Ni Angkal. Nagapam. Nabartag ka man. Nakaido maglaang basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka napan. Kantyawan daktumanan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka man ng nga agaram. May saka mo tamang kantyaw kanyak, Angkal. Naskan abag-asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kidi urnong kun ijebang ko, Angkal. Akasam dat. Nagita ay gamba. An-anram ngay nagita. No saan ka mata mga sawa? Ay, sa anak san ang mga sawa, Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga sawa kan. Das ka na panunutam dito. Mga sawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ay pagkakan ka. Anya day Angkal. Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na baraw. Anya, Angkal? Kahit
Di mo ko na nga ipalubos mo nga aswan di sa balineria. Saan Saan ko nga ipalubos? Ay, mulagayam. Ay, nasken nga ro na. Nga, ipatangkin mo. Tiyan niya, Uncle. Nasken ang matagikwam ni Rhea. Matagikwak ni Rhea. Wan, kasta kaanakan. Ipatangkin mo. Nasken ang matagikwak ni Rhea. Armak ni Rhea. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalataanan, paray. Saan mo ka ka sa pulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng jay aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak man agarim, paray. Ha? Udno ka di day ta, paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasyakpay lang ti makaamaw jay taltalon mo. Hey, mayat ti makikapi dito'y balayo Ay katagkapi kalata. Kagat-gatang ko jay kapi kan asukar may. Ay, nay, nimit manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso mo ti rupa na. Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manaoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak man nagaram, Uncle. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungitan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay kaparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti escort, nanang? Ay naturad ka magaya man. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea, Uncle. Na, Nangag mo manang kao. Agparparik na kanya kao. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyar. Nasapa ayan na ito'y. Kadno sumipngatan. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumilaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mo't maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak, Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taadda pa'y sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Taapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutin. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oh, ang mga numaatake ka mutin. May kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo agnervyos na tao. Rhea.
I love you. I love you very much. Very much. Ay, nakasagana ang mga ikalay sa akin ka. Nulakid di, songbatan na kita. Nagpartak kamatan? Agkasarta na dagos? Ay, kita niya nga adamot pagkalay satan, adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak, nalawa mo't gitalon ko. Anya kumapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan pabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka. Agpanunot akpay mo't Ay, saan ka nang agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Daytoy alaklakayan. Sa bali manon ti textmate nan ay babairo at talaga. Ay, nanang. Ay, saan ka nga gungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan, nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya, nanang. Naaram mo laang ni Rhea. Kituan Ay, ay na, bilibakan ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay, saan? Saan nakababaero, nanang? Kaya't ko asawan, natawid mo ti kinaalis na iti balasang. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis na. Ay, mabit lang, tainak pagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka anak na. Unang kal, kung nakmatkan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatak. Ay, kawan Ay, kablaawan na ngarudan ang kal. Ay, una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay, sos, day tati atendara mang kag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkel, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay, ala, inak imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay daamin dagijay. Ay, kwa, pabitlaag. Apa yang kal? Kanon di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kiniriya. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Hello, iti kapibintasan a prinsesa. Nakariing kandungok? Ay, makapakilig ka mo't my love. Uray laaglag tulag to'y puso. Wen, my love, kaririing ko. Ngam sa anak unay anak katurong, tas ikamot latan tilinaon ti panunot ko. No kastangag kidamak, sikat ti matagtagainap ko. Kat no agmulagatak, tilatakin na po, gim ti makitkita. Apo aya, na yun amamimiss ka, my love. Day taman, nag-sweet ka maten, my love. Isungay ayaten ka unay-unay, sis. Kaday tinay, agkan ka man oray iti telepono laang. Aday ta,
napnuan dungo nga agak. Ay, kinikilig siya ako. Ay, ayatin ka matunay, Pogi. Si kalaang awanan sa bali. Promise, mua, chup-chup. Promise, my love. Basta ikaw ang aking prinsesa. Isungarod nga ikarkarigatak ti agurnong. Tapno makapagkalaysatan adagos, my love. Katnay, apaw, nagriga ti long distance relationship. Iti cellphone la ang akanayo na makatungtong ka. Una yan. Kaya't kan unay ama ka din na. Ken makita iti inaldaw-aldaw biyag ko. Ay, sige nga rod, my love. Agtrabaho ka na imbang tapno makaurnong ka. Kat makapagkalay sa tamuton. Ngamne, trabaho ti asikaswam dita Saan sa Bali? Opo, my love, so sweet. Anya lakit din. I love you. I love you too, my love. Sige, awagan nakmanen inton break time mo. Chup-chup! Bye-bye! Okay, bye-bye. Paray! Itay pala nga uni dahi ta cellphone mo nay. Apaw, agsasaro no to text. Nay. Dahi kita man bait. Ang mga no emergency. Kita ang pare. Ang mga no sino dahi ta. Na. Kita man nga rod pare. Amangan kiti no emergency nga agpaiso. Ay sos. Nises may labmet gaya manan. Ay na. Sos. Mabait laang tabasaak man. Nakaado atex na nay. My love, nasaan ka na? Kumain ka na? Baka nababasa ka na ng lingat. Awanak pa'y matngarod amang punas itilingat mo. Anya ti obra umon dungo. Apay saan mo sinasagot ang tawag ko? 10 missed calls. Apay saan ka nga ag-reply? Naka 20 text account. My love, reply ka. O baka adan sa balimon. Iso sa anak replyan. Baka agdedit kayon. Isuan nalipatan na kon. Pogi, agreply ka. Sus! Patay kang bata ka pare. Nakadadugaya man na message ni my love mo. Ay ngam, amu naman. Amadama ka agtrabaho. Sus! Sa bali pa hindi pampanunutan na. Nakidate kan samot tayo iti sa bali kung kunana. Ay, isungarod pare. Kaya't nangamin kat minuto ti i-update ko kenkwana. Ay sus, nakasarsara ka ko na talaga. Tani, 2 oras matgaya man nga agpaiso. Sus! Bantay sarado ka pare. Uray LDR. Wano long distance relationship. Ha! Asino ngay mat nga may ti sana matanagan iti dayta kinapogin pare. Ang mga no isukat mo iti sa balay. Uray siyak mat 30 missed calls ko naman. Kan 20 texts ay shout! Ay, nagbayag asumungbat. Hello, my love? Hoy, si Kapogi. Apay anak kabaybayag mo asong batan ti awag ko, ha? Nagbayag mo lang ang replyan ti text kan chat ko. Ha? Amangan mat no sa balin ti aramidam dita. Amangan mat no addan chicks mo. Ha? My love, mat. Amom mat na iti ubrak. At daak itay ijay sirok tilugan. Madamang agrip-reperak. Saan mat amabali na kanayon nga igim ko ti cellphone ko? Tagungat mat ni boss. Kan may sa, nagado ti customer mi itay. Raspay. Palusot. Ti kunam ket di.
Talagang addan babaim dita. Ha? Amangan ket din no isupay ti madama nga i-prepare mo. Kunakan ka, Pogi. Addala maamwak ag sagana ka kanyak. Ha? Saan asyak tiluklukom kunak manan? Ay, anya ka mo, sis? Saan ka makawawat? Di umay ka ditoy. Taumay mo i-monitor dito CCTV ti shop. Makitam ti amin nga aramidag. Makitam, may turad nakpayan ngongtan. Ha? Kastay ko nakkan Pogi. Apay ti ko nam, itulok ko ang maagaw na kati sa bale. Ha? Kukwa ka laang, nawatam, nawatam! Ti awanan bayin, inidip ng ti cellphone na. Talaga nagbalbaliw kan Pogi. Sigod anak ka sweet ka kanyak. Kanayon mo asungbatan ti awag ko. Kan nag-reply ka dagos iti text kan chat ko. Maamok lang at delim-limad mo kunak manan. Ha? Makitam! Ay, nalpas man ang timay sangal daw. Makabanog, mate. Nagadong amin ti imparipir na kiti customer. Nimbaglakid din tanalpas ko amin. Dakal mo't ba si tikita kita? Anos laeng Pogi. Makalungaw kan tumat laeng. Tinasaya at maturog akon. Ne. Unay madaytan? Kasla earthquake advisory. Kitak man. Ni madlagayam sis. Sus. Alauna pa ilang iti parbangon. Anyamatan. 99 plus messages sa 56 missed calls. Makadisturbo iti pan naturog. Kung naglakid din no emergency. Aguray ka man. I-off ko man lang iti cellphone ko. Aday ta. Ituloy ko kitdi ti maturog. Pogi, naka 90 plus messages sa kunkankwana. 56 missed calls, mare. Ngam di naklata sungsungbatan. Parbangunan ngam awan ni Hoy ni ha. Ay, mare. Amang ano na pan mata ni kabaret. Nagbiro kiti kasukat mo. Ay, padasan na. Makaraman kanyak dayday. Amom nga rod, kat ada kami dito Ilocos. Isukat adami dito Bagyo. Ay, mamwak, mare. NBI kaya ito. Nalaing nga investigador ko naman. Ay, trunes, mare. Tinasaya ating karantaan. Tamang ano da kakabkabalay nan ijay Bagyo. Iso asaan na kaamasang asong batan. Ay na, mare kaasi ka man. Sana mabalin. Kukwak lang ni Pogi. Kukwak lang, mare. Jak itulok asabali ti agnumarkan ko na. Go, mare. Ilaban mo ti karbang kami ti ayat. Hello, paray. Sapsapulan na ka ni Baus. Apayasan ka kano simrag. Itay-pay nga urayan na ka. Pare, nasakit kami di pagbagay ka. Ay na, kinagagat mo na itan paray. Kasanaw, diretso mo't kami di pa nagtrabaho. Ay, saan ka pa yan na nag-day off? Ay na, marigatan aray tabagay. Masapol ang ag-day off kamat kamay. Masapol nga na makaorno nga kadagos pare. Awan sirbi na taornong mo paray.
Na magastom tumot lang, iti pa nagpa-ospital mo. Pare, Sige pare. Tay bagak kinibaws, masakit ka. Agina na ka pa ilaan nga raw. Agpaimbag ka. Dumaw asak to dita ka seraminton malaw. sige pare, agyaman na. Malangarot pare. Bye-bye. Nay, sino nga tanay ito si Mardang dito batog ti Siapmay? Mga patarimaan iti lugan. Hi, Jigger. Si Kamot Gayam ses. Ay, nakaumay ka man dito bagyaw. Wen, kat, ayan jay gayem mo analaing nga agulbod. Ni Pogi, ti kahit masawan. Iso ti ginagaram dito eh. Sino kumapay? Ayan na, iparang mo. Ay na, ses. Saan ka kumangagis iskandalo dito siya? Pangaasim Ta saan nga to ti boses mo, tanay? Nakababain ka na kiti customer, may. Awan bibiyang ko. Ala, irwar mo ni Pogi. Itan! Ay na, sana simrek ni Pogi, ses. Adda ijay dagos na. Masakit. Ay na, sobrang aminan ti bannog na, iti pa nagtrabaho na. Di ko namkit di. Rason na laang masakit. Siguro, napanakidate. Kung nagtupay kat, insukat na kun talagang. Anya lakit din. Sana kasya tigalad ni Pogi, ses. Si kalang tinubya na. Nasingpag tigayim kaw. Ay na, di mo isakit daya Pogi. Madanunak lang adda sa bali a babae ijay dagos na. Talaga ang makita na, makaraman kanyak dayay. Ay. Madi ati kasta nga obram, ses. Sos, mapukawan ati kinataraki tigayim ko no kasta. No imbagak nga aramida. Aramida! Sino nga taday ta? Tinasayat. Mapankulok tan tiri daw. Mabidlang! Anay ko! Siyak daytoy! Apay atinong panak. Anya ter aramidam dito bagyo. Mas naaw ka pa'y lang no apay asinipat ka? Apay adi mo sungsung batan dagiti awag kan text kas kada chat ko kan ka? Sis, masakitak. Tinumpanak pa'y. Nanayunan pa'y ti sakit kon. Ulbod! Ti ko namkit di. Iso anag-absent ka. Taadaing nyawid mo dito'y ababae. Anyan ayat ti ibagbagam. Nan, kita man di babaem. Amok ngay lumlamang mo. Ay na, ses, aya. Adda siguro dito'y sirok tilamisaan. Dito'y likod tiri daw. Ay, dito'y banyo. Ay, dito'y sirok ti kama. Wano dito unag tilakasa. Wano dito'y ayan dagiti karton. Ay, nangidulinam iti babaem. Irwar mo! Irwar mo! Unay kan, ses, aya. Saan kung tupulos ama aramid ti agbabae? Taloyalakan ka. Sumobsobra ka mateng. Awanan ti peace of mind ko iti kastangar aramidam. Makapaistress kan. Pogi. Wenses, nauma ako iti kastang ugalim. Apa iti panagkunam? Agnanayon ang maawatan ka. Ses ka talaga, obses! Pogi. Kaya't mo 24/7 tang agchat-chat kan agin inawag. Sana kla nga makareply adagos kan ka, kas kalaason at taul. Unay kan ses, saan nakarobot? Adda trabaho. Saan lang ati makichat-chat ter aramida kan ka? Sorry, ay-ayatan ka nga minunay. Diyak kaya tamapukaw ka kanya. Nauma akong ses. Hala, kayat ko ti agin na. Kasla ko maro ti sakit ko gapo iti ugalim. Tinasayat agbrektan. Pumanaw kan dito'y dagos ko. Agawid kan. Masapol ko ti agin na. Hala,
Panaw! Pogi! Pogi pangasim! Di na kumamot papanawan. Pogi, ayayatan ko na yun. Oh! Pogi! Jak itulok nga i-break nak ni Pogi. Iso lang, tinakariknak, iti ayat. Oray pandak. Ayayat aglata. Pogi, my love. Dituyak lang, tersena iti sango ti dagos na. Uraya karumuar, pasurutag ti papanan na. Dayjayan ni Pogi. Rimuaran iti dagos na. Apay ngay nga adda imet na at traveling bag. Papanan na nga ta. Ay, tinasayaan. Surutak. Nagsardang iti bus station. At naglugan iti bus nga agpailokos. Agawid ijay lugar mi. Ang mga nusurutan na. Tati amuna nagawid ako. Tinasayaan. Aglugan na iti sabali abas. Taun-una ak amakadanon ijay Ilocos. Aday ta. Nakalugan ni Ses. Kat ni, pumanaw ang tibas ang nagluganan na. Ay, namang ara na kiti gusto. Anyamot tinday ya babae. Imbreak ko lang ako din. Surot pa ila surot. Ay na. Imbaglaan hinta nakapanunot ak adagos iti pamuspusan. Iti kasta. Kat makapanaw matlaang daya babae. Tinasayat. Inak sumapol iti sabali a pagdawsak. Iti kasta. Sa anak a matuntun. Kan masapol ang maddaanak iti peace of mind. Ay, agyaman ak. Anyalaki dinaya. Apa yun, Mare? Kasangsangpot mo ba ilang manipod iti bagyo nga magsangsangit ka? Kasano, imbreak na ko ni Pogi, Mare. Sinurot ko pa iji bus station. Tatiam mo katagpailokos. Ngamsaan matgayam. Ha? Kahit na pananangay? Diyak ka mo, Mare. Diyak matlang maawagan ng tinumber na. Imblock na ko ni J Messenger. Ay, hawanan ni Pogi. Hawanan, Mare. Ay, anya langit din. Si kantumat ngamin, Mare. Obsessed na obsessed ka kini Pogi. O anya, naumamatan siguro ayay tao. Nagtoxic tumat ngamin ti ugalim. Makapabagkel kamat ngamin nga agayad. Ang sana bale, Mare. Adu pa iti mas pogpogi nga miso. Mare. Ay ayatak ni Pogi. Agbababawi ak. Agbalbaliw akon, Mare. Aww. But then, ano pa, naudin ti amin. Tinasaya at lipatin mon. Oh, may kan. Agpalami istakit di, babayin iti arak. Ala, umay ka dito eh. Balbaliwam day tanga ugalim. Una yan, obsessed ka iti lalaki abandak. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Jane Badwa Mintunes. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya laki din. Antiminda, gumatangak man. Gatangam, ading balasang. Ha? Saan ka na mas daw? Siyak pala ang tagla ko ita.
Tawan ngamin na antiminda. Napan ngamin nagpurchase iti lako na ijaili. Kasta ka di? Nga mabit lang Asino ka? Kapinanom ni Auntie Minda? Ay, kwa. Antik na antiminda. Kabsat ti inak. Kasta. Nagkapom nga sulit ti Lobo? Kinapudno na. At dabalay mi ija Vizcaya. Nga madatrabaho ki Manila ita. May sak a CEO. CEO? Natalgad ba't nga ron ati trabahom, sir? Sir nga. Sigagad di mo't. Alan ko namlatan. Ayun gaya. Anya tigatangam nga eh. Anya nga minang tinagan mo? Hey, kwa? Tanya tinagan ko. Gumatang ako maiti shampoo. Tay man sunsilk a pink. Kan may sa sulfur soap. Sige. Mabit lang talag tigat gatangam tanya. Nice meeting yo. Ay na! Naggwapo talaga na dyan lalaki. Ha? Asino man ang tinakita magwapo nga ibagbagam? Tika anakan ni Bakat Minda. Nagbakasyon dito lugar tayo ngay. Ay na, naggwapo talaga sika. Gwapo kun ko namanen. Inton ko makita. Kaslamag ga impasikig abigaw ti rupan na. Oho! Amamukan tanya. Si kakit timot. Katwan man. Parakin ka ngamin kit gwapo ti pangit. Iso asaan ka makapilpili iti lalaki ang mga sawakin ka takasta ka. Nagaduman nga ibagbagamon. Ngam in fairness, gwapo talaga dahi nga alan. Talaga CEO ang dating. CEO? CEO ka no ti may sa kumpanya iya Manila. Sigun kan kuana. Naggwapo talaga. Saan maikat iti panunot ko ti kinataor na. Sayot. No dayjay ti agdaton kanyak. In just a seconds. Wan ko na. Sayot ka talaga. Sikatan niya. Among nga rod, no adan asawa na. Masigurado ka awan asawa na dayjay, apo. No adakot imbaga na kuma, di nagsarita kami. Ngam awan mo ti imbaga na. Iso nga amok, a free dayjay. Anya lakit dit. Kung gaya man te. Sa dino abanda ti balay datan niya. Ha? Ay, asino at adya ti bagbagam, kanakan. Alda ngamin ti gimatang iti na minsan nga aldaw. Tanya ka no tinagan na. Nagpinta sa balasang. Ay, ni Tanya, tay nagbatit ang babae, ngam nagpintas. At idog ka di tibok na. Wanante. Batit kan atidog ti buok na. Medyo nalukmag. Basta nalukmag. Ngam nagpintas si ka. Hapay, magustuam ni Tanya kanakan. Awan pa asawa na dayjay. Kasta ka di ante. Sa dino abanda ti balayda. Di talang karo ba? Mamigatan tayo surok kan kain ton madamdama. Wan man nga rod ante. Sa rungkarak man inton malam. Ay katwa na, awan parikot itireta kanakan. Single mat ni Tanya, kan single ka mat. Amangan no isoke de, hindi parakan ka. Nakaw, sapay la ko mga rod, antay. Armam ni Tanya, awan parikot kan kuan na at awan mat asawa na. Onay kang Danilo? Imbagakmat kan ka, saan ka ruang umay dito'y balay, saan ka di? Tanya. Iti kaano man, sa anak nga gayat kan ka kunakmanan. Hoy, di ka pa'y amo ti mapabainan, salbag ka. San ka kumamit nga agsaw iti kasta? Amukmet ti mapabainan, tadamit reknak. Ngayon kaya't kulaya nga ipalik na tinapudno nga panagayat ko ken kaya. Ay, pasensya kan Danilo. Kas iti kanain ko nga ibaga, awan ti uray may nga ormot ko at umakdar no sikat makit-kitak. Anya? Sana kaskan ka tilalaki nga arapa-apo kapaki asawak no bilang lang. Maawatam? Ay, ni Tanyamit. Iso pang-aasim man, ta sardangan akon. Pang-aasim ta saan kan nga mo may diti balay me. At adala nga makapungto takkan ka. Gumurak pa ikit di ah. Ay, nako. Si kakit din ti pagsaysayak, iti oras kon. Ay, Diyos mio Marimar. Kas kala naksot adaing iti langam, Danilo!
kanta niya. Apay mo ta kasi ti panagsasawang kay ni Danilo. Nalabas ka ma. Kasanumat nga men? Asino kumati saan na marurod kan kuha na ngay? Ay basta. Ay manumot na adaras nga imbagak kan kuha na. Asaanan nga agsubsubli dito'y balay. Ngam nagkulit ti awanan bain? No, pa'y kasta, saan mo kaya di tao? Saan mo kumamat nga ikasta, ah? Ay basta! Marurodak ko naktumat. Kaslaubing nga kasarsarita. Saan na makauawat ti loko? Diyan ka mo ken katanya. Napili ka unay ti lalaki. Manutawan mon, nga maging gait na. Awan pa'y asawam. Umadanin friendship. Umadanin ko naktumat. Oh, pag kunamat. Imbagakmat kan ka, ngano agdaton kanyak na di nga alan. In just a seconds, yes, adagos ti sungbat ko. CEO ko naman. Anya? Saan akas kini Danilo, nga agmalmalam di taltalon. Iso ano mingmingmingam ti rupa na, agkarkarupa da kit din itinuang na. Ay, inay. Ay, nagguyawan ti loko. Pudno mo ti bagbagak san aya. Kaslapay naksat adaing tilangana. Ala. Ay, makaparurod ko nakmanan. Ay, kunaklakit din wa sino ti bagbaga ni nanang ang bisitak. Si kamot gayam alan. Wen, imayak ta sarungkaran ka man. Ay na, kasi jackpot siya na may sa CEO ti mga sarungkar kanya. Si kagad di man. Ayun gayam, at daman lakayat ko sa ludsudan ken kahatan niya. Oh, anya dayta? Pudno ka diti na ibaga ni antimindahan niya. Nga aging ka kano ita, kat awan pa'y kayan ayat mo. Ha? Ay won, pudno dayta alan. Kinapudno na. Ado mo tinagdaton kanyak. Iso na laeng, tauray may sa kadakwada, kat awan magustuak. Kasta kali, amangan kit di mo nusyak ti magustuam. Ha? No kasta, mabaling ko nga ron ti agaram ken ka. Kwa? Ay kat, wala. Itapay laang datan. Ha? Kinapudno na, ididamo pay lang nga makita ka. Agayata kun kan ka. Alan! Sayat talaga, ha? Makasao ka mo't. Makapasair mo't ita pa nagsasaom si ka. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Agasam man. Ibagbaga na pa yung lahang agaram. Ngam nagwan ka dagusan. Salit ka. Oh, kat apay. Awan mo't parikot ididayta. Kan may sa. Nariknak nga ay ayatak ni Alan. Ay na, naggwapo talaga. Ay, sayot, tiyawanan pa in. Ay, uran niya pa'y tibagbagam. Basta siya ay ayatak ni Alan. Kinapudno na, nakaragragsakak ita. Panagkunak, kat siya kung ti kararagsakan a babae dito'y earth. Karagsakan akong ko naman. Agraraman. CEO ko naman. Ay, nako, si Tarupam. Sapay la ko mga rod, tasan kantong agbabawi anagayat yan ko, ana. Saan to pulos ang mapasamak na itabeshi? Ay ayatak ni Alan, manipod ulo aging gamukod na. Iso ang masiguradok, sa anak to agbabawi, kunakmanan, anya lakit din. Naibagam ka din, kinitan niya, ti maipapaniti pa nagsublim di Manila ita alawas, kalakan. Ay, kwa, saan pa nga rodante? Ibagam akan ko na, tapna muna. Agpasyar kami intun bigat, ante. Ejay kung tulaan nga ibagakin kwa na. Kan may isa, amuna mo ta nagbakasyonak lang dito'y probinsya. Sa bagay mo't kiti ayawan kayam. Kat kumusta ngay mati, may sabulan niya wagayan ayat kinitan niya. Awan mako na kante, naragsak akadwa ni Tanya. Oray nagbatit a babae, saan aboring akadwa. Kanayo ang agkatkatawa. Ay iwan, kasjay ni Tanya, nagrabaw tiraragsakan na. Oray saan nakakatkatawa ti ibagbaga na, nga makakatawa ka, gapo iti panagkatkatawa na. Wan nga rodante, naragsak ko naktumay. Ay nasayat ka din o kasta.
Barang isoon ti babae aparakan ka, alan ka na kan. Kaya't mo asawan, agsublikan iti Manila ita alawas, alan? Wen, Tanya. No kaya't mo, itulod ka. Ha? Sigurado ka? Wan, anya lakit din. Awan mo titaduma apakakumkumay-kumak ita. Tila ang salon ko nga mabalin ko mat nga isara iti talo nga aldaw para kan ka. Wano saan? Italag ko pa lang iti gayam ko abakla. Ay napo. Mapresar ko mo ti oras mo kanyak, Tanya. Kasta ak nga gayat. Itad ko amin akabailak. Alaman nga ron. Itulod na kidya Manila. Saan ka matanagan? Tanawaya mo ti boarding house ko ijay? Nawaya apag dagusam. O sige man nga ron. Ibagak iti gayam ko, ta isopay laang ti baka mo iti salon ko. Itulod ka, alan! No lumabas ka laang man. Tumanalyaw. Anya, anak kayang. Unay kantan niya. Ultimo pa nagtalyaw ko ken kakit adalat tama ibagamit. Tapno mong Danilo, adan ka ayan ayat ko, iso ni Alan, akana ka ni Antiminda. Anya? Iso ti kayat ko, gaputa malaksid iti kinataar na CEO pa iti may sa akumpanya iti Manila, maawatam? Ha? Sana kaskan ka, agmalmalang nga dalatan iti taltalon, iso nga agat pitak ka. Ay, kan may sa, agkarkaro pa kay peki din itinwang mo. Ayo. Nalabis mit tilita pa nagsasauntan niya imbag mata nga bakis ti. Nay. Ibagbagak lang, tapno sardangan nakon. Kinlalabas ka pa lang, dito arubayan mi. Huh? Ay, una yan pusok. Itatanaam mo amon nga dan kaayan ayat ko agwapo, kan CEO. Sigurado, sardangan nakon. Saan ka kayat? Awan ayat amariknakkan ka. Ay, agrup-rup pa ka anuang. Salbag. Ngalan, api nga data dito'y. Nagbangsit matan dito'y palengke. At dalabit urayan tatan niya. At dangamin katrabahwak nga da ditoy. Ha? CEO ka di matlang? Kwa. Saya at tagdakan si Kaalat. Agasam man, naimbag man ta na-enjoy mo tinagbakasyon oray si uutang ka. Ni mamlani mo eh. Pudnumet, mano nga awag ken text ko ken ka. Ngampulos saan mo nga sinungbatan. Agkumboy ka tapno ada pambayad mo ti utang mo. Mabit lang si kaababae. Anyang agkumboy nga ibagbagam. CEO ni Alan ng pagkumboy am kit din? Ha? Anya nga CEO nga ibagbagam si ka nga babae? Agraraman na CEO. Si uutang nga iso. Tatno ammom anya. Ado tinakaut utangan na day tangaalan. Dito'y palingki. Saan lang nga 5. Wenno sa nga pulo. Wenno ba inti a tao. Anya? Utangan na. Gapo iti nagadawa palastog kas kadaan niya dita. Nuti ko na ken ka. Ket CEO iti may isa nga kumpanya dito'y Manila. Dakkel nga ulbod. CEO nga. Si uutang nga iso. Napuklan nga ulbod at talaga. Anya? Saan lang nga si katinang ibagaan na iti kasta. CEO ko niti may isa nga kumpanya. Ngam saan mat? Kumboy dito'y palengke nga nagado utang na. Si uutang nga parswa. Salbag! Unay mat akin na ulpod mon, Alan. Apay naramin mo kanyak ti kastoy. Tanya, pakawanan na kuma. Pakawan? Naramin ko na jay. Gapu iti napudno a panagayat ko ken ka. Diyak ngamin kahit nga aminin ken ka akong buyak laang dito Manila. Tanong kas na timbaga, sigurado asan lang nga inakron. Uy, ba't? Nasaysayatan na ibagat ti pudno? Nagtikas na ngayon ulpodan na? Ang mamalan, nalaing kamatkat. Pang CEO talaga ti panagpampanonot mo? Nang ti paglaingap ka ti agolbad? Salpag ka? Pangasim Tanya. Saan ko maala ito iti makagapotap no gumuro ka kanya? Ikarit nga agtrabaho ak para ka data. Ay, saan? Makasapulak ini kwarta
nipatan. Anya? Awanan kay tibain. CEO ko ng kanyak tagayam. Si Uota. Uy! Na yan. Ang sarming ka ngay nga ta. Tapos makitam day ta ay bags mo tanya. Pangasim man ta saan nakakatawan na kasta. Ad-adda marururoda. Marurod ka ay tiday diyang alan. Sana kanya. Oho. Namati kan tumat ngamin iti kunanakin ka as CEO. Iti may sa kumpanya. Otot. Si Uutang magayam. Ay, makapasan na ay nga ugali ti may sa lalaki ti kasjay. Nagulbod kanyak, tapno lang maalan at tiriknak. Ay, naku! Kanya nga ita, si kalangarod tinapasakitan ni tikas na unay. Ay, kanya laki din. CEO ko naman, si Uutang. Funny. Tika ano man, sana ko nagayat iti lalaki. Asaan ko pa'y unay nga am mo. Aday ta, itam lang mapanunod day ta. No ni Danilo siguro tinaklon mo. Awan, tikas ta pagparpari ko tamita. Salbag ka. Anya? Nakababain ka ita kini Danilo. Imbagbagam ken ko ana asardingan nakan. Gaputadan CEO a boyfriend mo. Ngam si Uutang magayam. Anya lakit din. Ay, Tanya, kumusta nga imiten ti si Uutang a boyfriend mo? Anya? Kastaw na abain ako, hindi na ko ng kanya kasi iti maisa kumpanya di Manila, ti kain ayat mo ya. Ngayon, hindi na abwak nga ulbod lagayam, hinayan ito. Ay na po, kastaw na nga katawak saka. Saritangan anak man, Danilo. Napyape kanya taulek ko na akaluplupak, tinuang ko kit sa anak nga ulbod akas kinialan nga inayat mo, gapulay ang tanak ko na nga CEO. Uuts. Anya? Adal day taken ka. Asaan ka abastag talak iti tao anabiit mo pa anakita. Kinamam mo. Taamangan no pagbabawyam anamam mo kin inayayat mo. Inayan ito. Danilo? Anak kayang. Uli na kulapayak aman nalon inya. Lakit dinapudno ti panagayat na. Saan nga ulbod? Saan ama nagpamalang a CEO? Ngay kinapudno na. Ket si Uutang met gayam. Naglukoy joya. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya laki din. Nagalaam iti lechon manok, ili na anak ko. Pangala ako mangay tatang, ginatang ko Nagalaam iti kwartam. Nagsweldo ak iti Facebook tatang. Aya, Oh, kita ano-mano. diyak mat mabasa no anya dagita. Dayta ti sweldok tatang. Dollars dayta. No i-convert mo iti kwarta tayo, ay kadakal matan na dayta. Dagayam kasta. Adda. Sige, agtugaw ka kidi tamangan tayon. Agarami dakmanen iti content ko, kalpasan ti panangan tayo. Hello guys! Adda tayo manen dito'y garden ni. Anyet, kunam Elena. Ni, adda kayo matgayam di tanana Lilia. Garden may kunam mo dita. Nagkamali akla ang ijay nana. Day, anadwam tayo bidbidyo maya. Content lang dito'y nana. Anya, Anya nga tano pati da kayo kat i-video nana. sa mo i-post iti Facebook kasta. Wan, isumat ti uso ita. Anya lakit din ayan. Ay isa adan, di nakibidbidyo.
Diyak kaya may pupost ti rupak dita Facebook. Killjoy kayo matlaunay, nana. Ibijom, ti Gardin May no kaya mo. Ng pag-aasim ata di mo pakialala ti rupak. Nakababain mo no makita iti kalugaran tayaw. Okay, nana. Wish granted. O sige, aglisi kayo pa'y nga rod dita, taag video akpay. Naa? Bakit? Napanan ni Nana. Aday dya Garden. Naa. Anya ka no taramidi na ija. Diyak mo di namat iba ganoan niya. Muna ka ding adda bagya. Ne, ada ayala kay? Adda ka no. Iso masapol ng agsagana tayo. Tama nga no napigsa ti sumangpet a bagyaw. Sumurot ak nga rod ka ni Nanang. Ibagak nga agawi dan. Amangan numabayagan kit di ijay kat agtudoy tinapigsa. Amangan no anya pa'y timapasamak kan kwa na. Wan, nasaysayat pa. Agsubliak maglangi di barangay hall no madamdama. Tagpamiting ka no ni kapitan. Apay nga itaka lang ang nagawid. Elena, nagkapam. Anya lakit din lakay. Kasla di ka na irwang mo. Naa, Naggapo ak ijay garden danana biring. Nagarami dakla ang iti content. content. Pang-reels ko Anya? Ay naawanin ti adu pa asao. Amok matla ang adi mo amo ti may papan kadagita abanag. Na yan day ta. Naadik kamit tayo. Kita ma, ang mga nuinton madamdama kit kumkompormi mo tinti pupus mo ditang. Wen ka di, danag mun aya. Huwag gayam, isang buot mo tayo aglaba, tanay. Adda ka numot ti bagyo na. Na yan. Pati pa naglaba na, i-video na. Pang-reels na kanong araw, tatang. Tiltila mo't mapampanunot ng aramidan. Bayan tayong tatang. Agsusweldo ngamin iti Facebook, iso kasta. Aramidan na amin para iti kwarta. Naitangarod tatang. Ang baybayan tayo pailaan. Tinapatag, kit awan pa'y impos na akong kumporme. Sa pala kumaa, tasan ang mapasamak ti kasta. Nakababain no bilang man. Matutudo matan. Saanan ang makarawar da tao? Anyaman nga tanay at mai-content. Makay, agapay na bate ang kape. Adapay, mga lakay titasam dit na. Dinak-disturbon, tada pampanunuta. Ni tatang ngay bakay, di pa'y simang pa'y. Aywan, amo ko no anya ti i-reels ko itang aldaw. Anya laki din bakit? Sa bali mo ti bagbagam nita. Sa bali ti sungsung ba mo? Ni tatang ko nakapay saan pa'y asimang pa'y. Ay unay kan, adda ka din ni tatang amakit-kitam. Sikam. Awan nga rod, iso nga rod asal salud-sudin ka. No awan ni tatang amakitam dito'y balay, kaya't naasawan saan pa'y asimangpet. Anya lakit din na yan. Awan mo ti ko na mamapan mo sa batay. Amo mamatutudaw. Dahil ta cellphone mo pa lang, mati dumdumugam dita. Agpampanunutak nga rod iti pagkwartaan. Sa maysa, di ka agkasta-kasta tamairan ranod kamat iti susweldo iti Facebook. Awatan ba ito'y ginatang ko akarnere kay anak ko? Ni, nabasbasa kayo, tatang. Napigsabot nga bintitudo na. At dati payong, ngam di mo't mapayungan na tatudo. Noapay nga minasaan anili na timbaw nyo aging matang, tatang. Busy mo't nga rin ngagsil-silpon. Ay, cellphone la ka na yun ay. Anya laki din. Di ko na itay, kit agaramid ka no iti content na. Content la ka na yun ay, tatang. Di ka man kontrabida dita si Karike. Nako, agkulimagtan. Ang mga numaasar kat makabulan tuman ti unget na kadata.
Alanganin ba kay? Umuna kayon kinitatang. Na, apay di ka pa inalpas dita ya. Saan pa eh? Ay, unayin ba kay? Mano nga oras mo dita? Kasta talaga ah. No nga minawanan ti may content mo, husto hindi mo ipilit. Ay na, di ka man disturbo. Adda nga rod na panunot ko nga i-content. Anya laki din aya day ta content makauma. Anya lakit din, Ricky. No awan ti susweldo iti Facebook. Awan na, saan tayo ang makaraman iti lechong? Ni, anya nga dito impose ni Elena. Anya di impose na, biring anak ko. Adamat gayam narga ay adaga iti asidag na nanang. Kitaan nyo ti video nga impose na oh. Ay wagag paisaw. Sapay nakapigpig sa titudaw. Dayta ba jay kalsada iti asidag da. Isungag paiso nanang. Ay kasaritam nila kay Mau. Tay baga nakadagiti padada nga opisyal. Tapno amoda nga adda narga ay jay. Ay wan nga rod nanang. Sapay igit ti kalsada. Nakitam ka di ti reels ni Elena, duro lakay. Saan pa'y bakit? Anya ti in reels na yan? Ada impose na anarga ay adaga lakay. Ijay, Ija si dagda. nan, kita ko man. Dayta ni o. Kaano pa dayta? Kita ma. Petsamat ita ti nakakarga iti post na. Ipakaamom ko makadag iti masagnan tapno amuda. O sige, bakit? Ibagak to tapno pagtitinulungan dadalusan no sumardang ti todo na. Kuno saan? Mapan ko kita ang damdama. Nasaysayat pa'y lakay. Anya ti imbaga ni Duro, bireng. Mapanakitaan no kasanunanang. Ay nasayat mo't ang arod no kasta. Tapno maaksyonan adagaws. Sapay igid ti kalsada. Wan nga rod nanang. Kaasimot dagiti magmag na iti dayja kalsada. Ay wan Pitak-pitak no kwa. Ay wan gayam. Ada in-deliver ni Susana puto dita. Order mo kano mait. Ay wan. Ada pa'y sopas nanang. Makan kay tulatan no kayat yo. Umayak man, Tata Blas. Anya ti masapol mo kagawad Doro. Nakitak timpos ni Elena iti reels na. At dati nargaya dagay ti asidagyaw. Ngam awan mo makitak. Awan ba nargaya dito kagawad? Anya nga rod in reels na. Sapay pityamat idikalman ti inkarga na iti pos na. Ay, jak ambo kagawad. Jak nakita dahi tapos. At da ka din ni Elena. Mabali na makasaritak. Rimor itay simbardag ti todo. Apay ka de. Kaya't ko lang maamuan no nangalaan na iti dahi ja video. Amangan ko nak no video dahi ja di napalpalabas sa tawag. Dahil tatidyak amo kagawad. May salaang ti sigurado. Awan nargay adaga dito bandami. Dahil tuyin ti bagbagak. Agsubliak tulangan no dan Elena. Tata kami tagsarita tata. Ay word nasasayaat pa eh. Tapno amo na ti ibagbaga na kada kayo. Anya ti may imbaga ni kagawad, tatang. Di may papankan iti daga anargaay dito ibanda tayo. Nay, awan mo ti amo ka nargaay dito. Adda kanumot in reels ni bakit mo. Anya? Isumot imbaga ni kagawad Doro ita. Ay, naglokon. Amangan mo no video dahi tayo di pa'y. Pitsan lang ang adlaw ni kagawad. Letamot lang ang taatap mi. Ang mga no recycle video lang datay. Ang tiko na ni kagawad. Kat pitya ka nung amin idikalman ti inkarga ni Elena iti dadya pos na. Anya laki din ni bakit. Agpus pa'y lang ngamin iti kakasta. Naimbag kumano yung karga na ti husto a pitsa. Tapno sana nailawan ni kagawad ngayon may dito eh. Uwan nga ron anak ko. Sapay ada binagkan ni kagawad apala itay. Agdalus da kuma. Ngam outdated magayam da dya video. Agar aramid da ita nga Elena. Napudot man ang ti ulom anagawid lakay. Awan mo't gayam tinargay tas sidag da Elena bakit? Anya kay nga ro Jem post na. Ang mga no video da dya idipay. Awan siguro ti may content na iso akasta.
Ay una yan, dagita content creator. Mangilawlaw ang damat. Huwag nga ro. Sapay pityamat itaatawang tinkargana iti pus na. Ay una yan. For content purposes lang gayam dayjay. Kaya't na siguro tag-viral Ay ag-viral, iti kastangar aramidan na. Para lang iti kwarta, gulbud da. Unay matan dagita content creator no maminsan. Kas dalamang lukloko iti kastangar aramidan da. Day tangarod bakit? Naimbag kumaan yung kargana ti husto apit siya. No kaano pasamak dahi jay. Tapno ammo tayo mag. Apay, anya ti impupos mo iti Facebook mo, sika? Anya lakit din ay ariti. Apay kasta ti panagsasaom kanyak. Kat awan mo't amok abasol ko. Imay ni kagawad duro dito'y balay itay. Apay ka no? Kaya't na makita tinarga ay adaga dito'y banda tayo. Tadda ka numot ti inreels mo, ngam awan tinakita na. Na, asino nga minti nang ibagakan ko na nga umay ditoy? Kas na ko nakitayay, nakita dati inreels mo. Sapay pizza ka no, idi kalman tinay karga. Anya lakit din ay di damat urayan nga daag text kadakwada. Kaano idi pa'y dayaan na pasamak. Anya laki din bakit? Idi pa'y magayam, nga mapay nga impos mo pa'y langay. Tidakas na, pizza pa'y idi kalman ting kargam. For content lang nga roday jay. Para lang ti kwarta, kasta teramidam. Trying hard kalaunay mo. No idi pa'y napasamak, ikargam ti usto aday. Kung numabalain, di ka mangipopos iti kakasjay. Nang runa no kasto at chimpaw. Tapno sana may lawlawan nagiti masiknan. Adat ni kagawad duro iti salas. Ne, anya ter aramidin ni kagawad duro dito balay tatang. Kahit nakaama ka sarita. Anya? May papaniti anya tatang. May papanitimpos mo arils. Ha? Day tagamin. May sakamat arupat kwarta. Para lang ti pasweldo ni Facebook. Tiltila ipupos mo. Ilawaan mo matpiman nagiti masaknan. Agraman nagiti kalugaran tayo makakitkita. Aring na fake news ta impos mo. Takamalimat yung karga mapitsa. Hay! Ag-fact check da ngamin ano kaano pasama. Es, li mo man ikalintigan ti bidot mo. Tati inkargam iti pos mo kat pitsa ita. Ti amuda akit napasama kita. Rumor ka tag sarita kayo kin kagawad. Sika ti makaamog agpalawag kay kuwana. Kagawad. San ang saya ti kasi nga naramid mo Pasensya kayon kagawad. Nagbidutak. Nangalami ti dayja video Naggapo mo lang iti Facebook kagawad. Nakitak nga impos dagiti daddo mga content creators. Iso nga impos kumutin Ay naapo. San ang saya ti kasta? Amuyo ang matutudo kasta pa lang taramidan nyo. Agbalin kayo mutin abulsag para lang iti kwarta. Mabalin mat nga ag-fact check kayo kagawad. Kat nupit chamot nga min itatawan ting kargam iti pos mo. Ti panunutin mi a viewers agad itala nga napasamak na jay. Pasensya kayon kagawad. Inton sumaro no, siguraduan nyo akumpleto kanusto ti pupos yaw. Di kay mangipos iti kamaling impormasyon tanay. Mailaw antipadayo tao. Huwan kagawad, saanin ang maulit? Rumbang lang. San adakas no kahit yung agrel so nag-content. Ngam kompletuan nyo ti pupos yaw. Kan siguraduan nyo ahustaw. Tapno awan ti mailawlawan na padayo tao. Saan lang ati kwarta swilduan nyo iti Facebook ti panunutin nyo. Huwan kagawad. No daddo mga min, kumpormimat tan ti maipupos. Uray bidot, sige lata, tapno lang ag-viral, kan umado ti engagement. Iso nga min ti uso ita kagawad, ngam amok itan, saanin ang maulit tinapasama. Adda ti kwarta iti reel sa kunada, ngam saan aya nalag-an ti ritna no ti kwarta asusulduan nyo iti Facebook, kat saan anaggapo iti kalukwan, kan panangibabay ni ti pada tayo a tao. Kagawad. Sakbay nga agpos ka, siguraduam ang husto ti impormasyon nga ipupos mo, tapno saan ama ilawan, wano mabiktima iti fake news ti pada matao.
Di ka agbalin abulsek para lang iti kwarta. Ang laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.